Nalipay ko nga dinhini-ini nga dapit adunay amay kos mga batanon. Para sa mga ginikanan, gusto ko kamo pasabton nga ang General Conference sa Seventh-day Adventist Church maugyod ang nagpasiugda niining amay kos nga ang tuyo niini mao nga ang inyong mga anak nga nag-eskwela sa dili Adventist nga eskwelahan, i-organize sila aron dunay ilang mahimo nga kalihukan sa mga batan-on. I-organize sila aron dili sila matintal sa mga kalihukan sa gawas. Mao ni ang tuyo. Dito sa amo sa Mindanao, naghimo kog proposal para sa Amaycos. Although wa gyud to ma kadayon kay medyo daghan pa og hisgot-hisgot. Ang akong proposal mao ni na sa usa ka mission or conference adunay usa ka pastor nga ang iyang trabaho sa Amaycos region. Walay laing gidala nga departamento, walay distrito nga gidala. Focus gyud siya sa Amaycos. So kung asa tong mga eskwelahan na tuay mga Adventista nga mga batanong nga nag-eskwela, iya tong bisitahan, iya tong i-organize, iyang padasigon, kuyugan sa mga activities. Kaya ang nagtabo sa atong setup, ang Amaycos na himulang ni nga sideline sa pastor nga nagdala. So kung kinsa ang district pastor din hining napita, ang sideline, ang Amaycos. Unya kay naglisod og adjust ang pastor. Kay focus niya ni ay mga tiguang ni apod mo mga batanon, maglibog na mi usay recipe nga among lutuon ninyo kay lain-lain og audience. Anyway, ako mong gipakita, I am really supportive sa Amaycos. One time, gi-invite ko as speaker sa baccalaureate service sa MSU. Dili ito in issue, MSU, Mindanao State University sa Marawi City. Samtang nagsulti ang presidente, ako mo'y musunuray, nagtapad mi og lingkod sa Vice President for Academic Affairs, Muslim gihapon. Sa sige na mong istorya, niingon siya, you know, Pastor, if I were to choose, I would like that all students of MSU are all Adventist. Wow, mga kaigsunan. Ako nga pastor mo, nagbibayaw ko sa langit. Ingon niya, kung siya lang kuno'y pabuton, gusto niya ang tanang estudyante sa MSU, mga Adventist. Nipahiyom ko, dakoy ko, I'm so happy to hear that, doctor. But please, let me know why you like our young people. Paminaw, ingon niya, abi ni mo, Pastor, ang inyong mga batanon dire, hilabihan kadaghag talento. Nay, dinalian nga programa, mga impromptu, magbirala mig estudyante nga Adventista, siya niya mag-MC. Wag yun, makahibalog yun ayun. Huwa makapangandam, birahon lang na mo. Kamu ang magkanta, ay tuha na, salida na, mahayo manganta. Huwag ikaduha pa, ingon niya, huwag samok ang inyong mga batanong diri. Pero ang usag yung nga na-impress niya, Moni, you don't know, Pastor, but my wife is already invalid. For many years, she is on bed. There's only one young people group that regularly visited my wife, sing songs of praises to Allah, and give prayer to my wife. That impressed me a lot. Mga batanon, mga amigos, hinumdumi ninyo na ang inyong paggrupo na ining universidad dili lang piknik-piknik, kaon-kaon, sosyal-sosyal, na itahas nga gihatag sa Diyos kaninyo na mahimo mong suga ni ini maong universidad. Sa diha nga nangayo ang atong simbahan,
og board exam nga walay Sabado, nakik-audience me sa PRC. Sa diha nga nagbinayloay na guna-una, ang commissioner niya itong panahon na mo si Commissioner Pobre, nga diigid muhatag og exemption sa mga Adventist. Arang yung pobreha panguna-una, mga kaigsunan. Diigid muhatag. Pero na ay iyang pangutana na mo, na murag natukan mi di mi katubat. Nagdaas siya listahan. Ingon niya, abin ninyo, naglibog niya, abin ninyo. Kamu karon mga leaders, Luzon, Visayas, Mindanao, you are representing your church, asking na ang board exam na ay exam na walay Sabado. Kaysa naminaw mi ninyo, muna inyong katarungan tungod sa Bible, tungod sa religion, na di yun mo take ang inyong mga batanon sa panahon ng Sabado ang exam. Pero ingon niya, naglibog yun mi sa PRC. Gikuha niya ang listahan. Huwag nagingon siya, may baluhan man namo kung siya reliyon sa Motikog Board. Niya ang among listahan, arang daghana ang nag-take og exam panahon sa Sabado. Sumuhatag big exception, nga nung malagi, nga niya may among listahan ng mga Adventist nag-take man og board exam sa adlang Sabado. Iksoon, kumahimaw pa lang, bisag paypay na lang utang, itabo na mo sa among naong mga kaiksoonan. Sa kauaw na mo, nga nangusukmik pa ngayon, pero di ay muna-muna po dahil pag-take o board exam sa adlaw ng Sabado. Karon di, dagin mo maglisod. Sa paninguha ni Congressman Abayon, balaod na gina, nga i-alternate ang board exam. Na ay walay Sabado, na ay may Sabado, wa na gyud katarungan, nga no pag yun, nga mo take mo board exam. Wa na mo'y katarungan nga magapos pa mo sa inyong klase sa adlong Sabado. Wa mo'y katarungan nga magapos mo sa examination sa adlong Sabado. Kay si Congresswoman Abayon nakakuha og memorandum gikan sa DepEd nga ang mga Adventist for religious reason daily pakuhaon og exam sa adlong Sabado. Pero sahay na ikatarungan. I don't know, tingali kini chartered ni nga eskwelahan. Mitubag ang taga-chartered eskwelahan. Wa milabot sa DepEd, independent man sa DepEd. That is not true. Kay gi-invoke dito sa mong memorandum is the Philippine Constitution. Ang atong katungod sa relihiyon. Whether it is chartered or not chartered university, we are under the Philippine Constitution. Kung wala mo'y kopya na pangayong magkopya sa atong youth director, kay naadiha ang memorandum gikan sa DepEd, mga kaeksyonan lang. Adventist na estudyante exempted sa Sabado na klase o exam. Ang Adventist na worker sa gobyerno, dili sila pugson sa pag-attend sa mga seminar na ana sa circular, mga kaeksyonan. Dili ko gusto magdugay. Kinaaparbay kaslunon mga patanong. Mo-focus ko sa akong katuyuan karon. Gusto na ko na ibilin ka ninyo ang teksto gikan sa balahang kasulatan na makita sa Revelation chapter 2 verse 10. Revelation chapter 2 verse 10 naging undiha. And ye shall be tried with tribulation. Be thou faithful unto death, and I will give you crown of life. Be thou faithful unto death, and I will give you crown of life. Sa usa ka panahon bag-ulig na natabo sa estado sa Florida sa Amerika, may usa ka patrol volunteer Amerikanong puti si George Zimmerman. Nagpatrulya siya sa ilang subdivision. Nakakita siya og sa kabatanon nga itom. Nagingalan si Floyd Martin. Iyang gisita. Asa ka gigan? Taga asa ka? Asa ka paingon? Nasuko ang mga batanon. So nagkalali sila. Nagingon si George, wala ko idautang tuyo ni mo. Nangutana ra ko, tungod kay ako, volunteer nga patrol ni ining maong subdivision.
nagkaengkwentro ang ilang sinultihan kay dasuko ang itom nganong gipangutanan siya. So, ingon ni George Zimmerman, ang akong tabag nimo batanon, pauli na lang. Ni pauli ang batanon, iyang gisunod kung asa gud siya paingon, hangtod na wala. Iya pag yung gisundan ni George, kung tinuod pag yung ito na nilakaw, wa siya kay balo. Na si Floyd Martin, wa di ay muhuli sa ila. Kung dili gipasunod di ay katong nagpatrolya, nagatang siya sa ngit-ngit nga dalan. Pag-abot ni George Zimmerman na puting Amerikano, di-atake siya sa itong nga batanon, gilayog, ugo niya may batunga dala, gipukpok ang naong mga kaigsunan. Grabe pagkadaot ang naong ni George Zimmerman. Apan si George Zimmerman nga nagpatrolya, wa makahibalong itong nga dunay pistola, nagkakotog pistola, gipabuto, patay si Floyd Martin. Nagubot ang Amerika kay kung itong gani ang mamatay o puti ang magpatay, muulbo ang maong hitabo. So gihusay mga kaigsunan. Adunay balaod sa Florida nga gitawag Stand Your Ground. Tindog sa imong gibarugan ayaw tagan. O ang balaod na gingon Stand Your Ground. Kung dunay mo atake nimo, nga imong gihunahuna nga kinitawhana may tuyo nimo nga mupatay nimo, ayaw na pangitag paagi nga mudagan. Tindog sa imong gibarugan, sukli. Kung imong mamatay na, walay tulubagon ka sa balaod. Kining Stand Your Ground mo i-invoke sa abogado ni George Zimmerman. Stand Your Ground. Giatake si George, huwag pa nung magdagan, busa, iyang napatay. Nabsuelto ang kaso, walay sala si George Zimmerman. Nisamot ang demonstration sa mga itong. Apan ang akong punto kaninyo mo, gusto na ako nga i-amend ang balaod sa Amerika, Stand Your Ground. Kaya Stand Your Ground mo, tindog, ayog dagan, patya ang matake ni mo. Adventista man ta, di ta makigpatay. Ang Stand Your Ground sa Adventist Monoy, tindog, ayaw dagan, ayaw pagpatay, pagpakamatay sa imong pag-alagat. That is Stand Your Ground as a 70 Adventist. Mga batano nabi ninyo, akong nakita sa atong eskwelahan, pilaramay atong kolehiyo dire sa Visayas, sa Adventist, usa lang, CPC. Sa Mountain View, sa Mindanao, doon ay tulo. Iligan, Mountain View, o SPAC sa Davao, tulo. Sa Luzon, murag turo o rupat, something like that. Nagpasabot, nadagahan mong estudyante nga wala sa atong eskwelahan. O inong ko kamus pagsulti, you are not in the favorable ground. If you were in our schools, you are in the favorable ground. One, wa mo'y problema sa Sabado. Kau ame klase sa Sabado sa ato. Two, Bernice, wala ni klase sa hapon kay gusto mag-relax na. Apa ni amo sa eskwelahan nga dili Adventist, you are in the ground that is not favorable. It is not a fertile ground for our faith. Pero ako mong hatagan og usa ka leksyon. Nang kahoy nga nagaturok sa patag ug tambok na yuta, dili ligon. Pangita mo kahoy nga nagturok sa patag ug maayo nga yuta, falkata. Tambok ang falkata, pero gabok ang kahoy. Pangita mo kahoy nga tuwa nagturok sa kabatuan, nihit og fertility sa soil. Wa ko kay balo kung naanin nga kahoy dire, pero dito sa among dapit-dapit sa Surigao, naay mga kahoy, kitaw nag ironwood nga mao ang magkuno. Ang magkuno, dili mo turok sa patag nga yuta. Ang magkuno, dili mo turok sa fertile nga yuta. Apan ang magkuno, mo turok sa nihit nga yuta kabatuan. Apan sultian ko kamo, nga ang magkuno is the hardest wood in the world. Kamon nga niya mo sa unfavorable ground. Hinautunta na ang mugula ka ninyo mo ang mga malik
on ng mga batanon mubarok. Stand your ground no matter what. Stand your ground, not ready to kill, but stand your ground, ready to be killed. Kaysa inguni ini mga kaigsunan, mahimo kamong suga nini nga dapit. Sa Mindanao mga kaigsunan, naay mga state universities nga ilabihan kalig-on ang grupo sa mga batanon. The fact they were responsible sa pag-create sa mga simbahan. One is MSU, Mindanao State University. Ang nagsugod lang niya na ang Maikos. And don't you know, nagkaroon sa MSU, hilabang kalig-on ang simbahan na to, right niya sa sulod sa university. Ang lain nga university, State College, nga doon na tayo simbahan sa sulod, mausab ang CMU, Sintranao, Mindanao State University, mga kaigsunan. Ang nagsugod niya na mga batanon sa Maikos. Let it be, mga kaigsunan. Murag doon ako rin kasika sa inyong meeting, kaganiha, kung ipadayon ba o dili. Ayaw mo paghimog agenda nga ipadayon kong dili. Kaya ang agenda sa Maikos, ipadayon. Walay agenda na mangutana ko ipadayon pagdili. Maikos will always go on, mga kaigsunan. Will always go on. This is your training ground. Bisang pamanog daghang mga unfavorable na mga sitwasyon sa inyo, I would like to end my talk by saying one statement from a book that I read which says, bloom where you are, because even the desert can give beautiful flowers. Thank you. Good afternoon. Mabuhay ang Maikos.